Pilipino, simbolo ni sa dugo ni Kristo ni giulat dito sa cross. Mao ni ang hustong nga Santa Cena guys o communion service. Ang bino imnon na sa pastor o sa mga membro. Dili para sa Katoliko, ari ra miinom. On nga gihimong literal nga dugo imbis nga simbolo sa dugo ni Kristo. Simbolo ni sa lawas ni Kristo, duha ka taon. Pilipino, simbolo ni sa dugo ni Kristo ni giulat dito sa cross. Alang sa atong mga kasasama. Dungan ta sa Panginoon. Kini nga tong mga higalang nga mga dili Katoliko mabisag unsa na lang gyud ang masulod sa ilahang huna-huna. Didyo ka makabasa din sa balaang kasulatan nga ang bino simbolos dugo ni Kristo. Di po ka makabasa sa balaang kasulatan nga niingon si Ginoong si Kristo o hala dungan tagkaon o hala dungan tag-inom unsa na gatagay. Wala niya pagkahuman moingon mo nga mo ani gitawag og tinuod nga kining Santa Cena or sa inyo hapang term communion service. Binotbot man lang inyo and at the same time imbento na sa mga Amerikano. Dili na mo inakasulat sa balaang kasulatan o sa tradisyon sa mga disipulo sa gitawag og mga apostol after the 1st century AD. Magbasa ra gud mo og kanang mga writing sa mga fathers sa Christian church for the early first 300 years. Kana ba di ang gibuhat? Kung kana ba nang gibuhat sa inyong mga pastor kanang nalatid sa kasaysayan sa mga disipulo sa mga apostol? Dili oy. Nagtagay ang mga apostol. Anong pari raman ang moinom kay pagpadayag ka na nga kanang maong ilang gibuhat paghamdom na sa gihimo na Ginoong Kristo sa dayag nga dili madugo ang sakripisyo. Pari ang mahimo ana dili gitawag og pastor kasi Kristo ang apostol ug pangulong pari sa pagtuo. Hebreohan kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 2. Anong ang mga tawag ini nga pari lang pud ang moinom tungod kay ang gipasahan ni Kristo sa paghimo sa ingon mga pari man mga apostol. Di man ka makabasa diha sa balaang kasulatan nga apil to mga nanambong gawa sa mga apostol gipainom. Lay, di ka makabasa. And secondly, ang Kristo dili makakon. Ingon pa niya, this is my body, this is my blood. Mao kini nga akong lawas, mao kini akong dugo. Never nasulti nga tong Ginoong Kristo nga mao kini ang simbolo sa akong lawas, mao kini ang simbolo sa akong dugo. Imbento na po ng Protestante. Imbento na po ng mga Amerikano inyong ipakaon sa tong Ginoong Kristo. Wa mo mga uwawa na. Inyo ha pag yung tawag ini dungag-dungagan ang pulo sa tong Ginoong Kristo nga dili na mo nakasulat sa balaang kasulatan. Ang gisulti sa Ginoo, mao kini ang akong lawas, mao kini ang akong dugo. Never sa gisulti nga simbolo ni sa akong lawas, simbolo ni sa akong dugo. Isa may akong tuuhan, sa Kristo o kamo. Tarong nga ragud ninyo nagpagsabot na inyong pagtuo. Mingon-ingon mo kamoy tinuod niya pagkahuman gidungag-dungagan kuhaan ninyo ang gisulti sa Ginoo. Mga impierno mo ana, mo na imong tuwa ng Seventh-day Adventist ngano man sigurado anang atong kalag mutuo man na nila tingkagulgul sa impierno kusog pa na sa rakit way sangit-sangit. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.